Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN. Pinakamaraming nakikinig. RMN. Pinakamaraming natutulungan. RMN. Pinakamaraming advertisers. RMN. Pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato. Pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormoc, Tuguegarao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya nasab ang tulumanon, lamdag sa kaitasan. Uban gyapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano, Senior alias Veritas. Okay, ugma, Domingo, sunod, Lunes, ato ng eleksyon. Karon ang katapusan nga gihatag no sa atong mga kandidato nga makapangampanya. Karon ang katapusan sa ato pa ugma wala nay kampanya. O pagka-Lunes mo nagyud ang atong eleksyon. Nya kining atong lamdag sa kahitasan karon ato lang gihapong ipadayon ang atong pagpangandam pinaagi sa paghisgot-hisgot og mga pagtulunan no unsay atong ikapahinumdum sa matag usa kanato nining atong himuon nga eleksyon. Wala man tayo laing sulti din wa man tayo laing ipamulong diri gawas ra gyud sa mga pulong gikan sa kahitasan o ang lamdag sa kahitasan. Ato ning balik-balikon o kadtong wa pa nato mahisgute, hinaot nga atong mahisgutan karon, no? Aron nga moabot gyud ta no sa ato yung gipangayo no sa atong labang magkagagahom nga pahinumduman gyud ta isip mga anak niya no isip mga anak sa Dios og isip mga butante og pahinungod pod no sa atong mga igsuon nga maogyoy nahimong mga nakandidato no sa pagpahinumdum kanato. Okay, maulagi tao raman ta nga naalagi ang mga kasaypanan apan naagihapon ang pribilehiyo sa kausaban samtang naa pa atong hunahuna na pa ang mga kahigayunan nga kita mag-usab o mahimong mausab kita
Ang atong hunaon siguro nga unta ang kinibang plano sa Dios kanato mogi atong himuon nga giya para nga sa ato nang gipaambit dinhi, no, ato nang gipadayag dinhi sukad pagyud pagsugod-sugod sa atong tulumanon nga ang konsensya nato mao gyud mohari diha sa atong paghimo og pagdesisyon. Kay kining atong konsensya nasayod man gud ni. Galing lang kay kining konsensya nato matabunan sa kwarta, matabunan sa kanabang tawhanon nato nga mga pagbati, mao nga dili maoy masunod. Well, ang key ani ang Yahweh ani gyud nga unsaon ginato nga masunod gyud ang konsensya. Ato gyung paharion ang kanang gugma sa Dios. Unsa man ang gugma sa Dios? Kanang gugma nga naghuna-huna ta sa unsa may iyang kagustuhan. Okay, kung ang gugma nga atong pilion kanang self interest o sa ato bang kaugalingon nga kagustuhan, aga na masipyata o dili mao ang atong mahimong desisyon o pagpili. O, di ba? Pero kung ang gugma sa Dios mo'y atong ipasulod diha sa atong konsensya, now makuan man ta kanang ma-selfless man ta. O, dili nato ba matagaag importansya ang atong kaugalingon? Ana, moingon siguro ta alisura ana abiritas. Dili nato tagaag importansya atong kaugalingon. No? Well, ani man guna. Atong ipahinumdom, ato naman ning nahiskutan nga kinigon atong self, kining atong kaugalingon, dili man gud nato ni saligan. Kay kung saligan nato ni naa man gud diha ang mga impurities. Mga dili maayo ba nga kinaiyan nato. Parehas anang tungod sa gahom, tungod sa posisyon o kung siya makuha diha, dili naman ta makaunahuna og ayo og alang pod sa uban o alang sa ato bang kaatbang. Tungod sa gugma nato nga makabaton ta anang posisyon na, bahala na, di naman ta maglantaw og kining atong mga pamaagi hustisya o nasubay pa ba sa justice o nasubay pa ba sa insakto. Para sana nga ug naatay kwarta ikapalit og boto, mupalit ta kay usa man na kapaagi nga makapadaog nato. Okay, ang tao labi na sa mga anaa sa kawadon, chance naman na nila kung sila pod, no, tungod sa ila pong kahuyang masakyan nato ang ilang kahuyang. Di ba? So, mao na nga kung ang atong kaugalingon mo atong basihan, ang atong pagbati, may lang unta og ang atong pagbati nga pareha sa pagbati sa Dios. Di ba? Kay clear, limpyo, yun na. Kay tao mangguta, no? Atong balikan, no? Katubang human mahulog ang atong unang ginikadan, Adan og Eva, di ba? Nisulod man ang kanang gitawag na itong concupiscence. Original sin o concupiscence. Unsa man ang concupiscence? Ato ginang ipahinumdom kanunay nga kanang ang tao doon na pagkamahiligon sa dili mao, sa in English na inclination to do kanang wrong. Nga natay kinaiya nga ang atong mga dali gyud nga mabuhat dili mao. O ana ba? So mao na nitapot na nato. So kay naama nato, so mao na nga kung inutok gamiton nato ang ato bang sana pagka-wise, dili nang wise nga daotan na kay na may wise nga daotan. Ang pagka-wise nga maayo atong gitumbok diri. Kung wise ta mangwinta na dili gid ta mo salig stong kagalingon. Mo bitaw diya sa Proverbio 3:5 gibawal nato kanang private interpretation o kinaugalingon nga pagsabot. Dala na ng pagbati. Mao na nga dili gid ta magsalig sa atong kaugalingon.
sa atong pagbati. Kay naaman diha ang mga dili mao o kana mga impurities. Pero kung muhangad ta sa gugma sa Dios, mo focus man tag unsay iyang mga gusto, unsay kini dili ni sa Dios, kini okay ganahan siya ani. Kung mo focus ta ana, mahimutang selfless. Kung dili gali ta mahimong selfless, ato-ato ra gyud diha. Masayo na to ang masayo na to ang pagsakit o kana pangbugat og mga pulong nga masakit ang uban. Sayo na nato mahimo nga naman kay ang ato ra man kaugalingon bahala na sila sakitan na sila diha sa mga pulong, di ba? Mao man ay madali dayon nato. Pero kung ang atong focus, ang Dios, well, tudluan man ta sa atong pagtuo nga ang Dios kuan ang iyang gugma lawom. Unya sangkad kay na iyang gugma, mura ba o kung atong iulagway ning gugma sa Dios. Mura ni siya mapanag-ing nato ni nahilimot ko na natoy santos nga ang gugma sa Dios gipanag-ing og kanabang kahayag sa adlaw. Kahayag sa adlaw nga naman, no? Nga ang gugma sa Dios gipanag-ing og kahayag sa adlaw. Gipanag-ing sa kahayag sa adlaw ang gugma sa Dios kay di ba inig subang sa adlaw, inig sayos buntag, inig subang ana mo hayag yun na siya. Iyang kahayag gikinahanglan gyud na sa tanan, no, sa tanang tao kay siyempre ang tao inig nagkinahanglan siya mo pahulay matulog na ang kangitngit. Unya kay dili man lunlon na magsigilag katulog ang tao pahulay. Kinahanglan man pud siya mo bakod, manginabuhi, mo trabaho. So kinahanglan pud siya kahayag. Mao na nga muhayag gyud. Tagaan pud tan yang kahayag. Unya ang kahayag sa adlaw matagaan gyud ang tanan. Kiba kita mga tao mahayagan gyud ta, no? Walay pili, madautan man o dili mahayagan gyud sa adlaw. Dili gyud moingon ng adlaw ba nga dili ko mahayag anang grupuhas mga tao kay dautan na sila. No. Ang kahayag sa adlaw para gistanan, madautan man o dili magkatagamtam yun. Giingon ana, no, paghulagway na to ang gugma sa Dios, but pasabot kini ang mensahe ani nga atong dadon karon sa atong eleksyon nga kita, no, for example, politiko ko ako, nilansar ko pagka for example ba sa may akong kuan, no, basta ini nga posisyon dia sa gobyerno, lansar ko. Dayon kinahanglan nga ang akong pagbati sa akong isig ka kandidato o sa ako bang kaatbang fair. O nga ang akong hunahuna nga dili ko mamintaha sa iya. Di ko mamintaha sa iya. Mao nay insakto nga kana bang pagdalas ka og galingon, pagpahari sa gugma sa Dios kay mao man gyud punay kinaiya sa Dios. Mao na nga maglikay ko og kanang pagpanglimbong. Ano man, kay fair man ta mang lantaw. Dili man ta kanabang naghuna-huna ra gustong kaugalingon. Patas ta mang lantaw. Di ba? Dayon dili ta kaako og pagdaot sa atong kaatbang ano man. Ngano man kinsa may unang masakitan kung modaot ta sa atong kaatbang? Kinsa may unang masakitan? Ang una biyang masakitan ng Diyos biya. Yan naman. Kaya kung buot na unaon, kita gud tanan diri sa kalibutan ng mga anak ta sa Diyos. Ug mingon tag mga anak sa Diyos, duha ra man na ka klase. Dili maayo nga anak sa Diyos ug maayo. Okay, lainon mo po na sa adlaw sa paghukom, lainon man po ng maayo ug daotan. Pero musugod ang sa dili, ang panglantaw sa Diyos sa iyang mga tao diri sa yuta, iya tang mga anak. But pasabot, ang Diyos galantaw tanan sa atong kaayuhan. Na kung atong hunahunaon,
Inig kung daoton nato ang atong isig ka politiko para nga mahimo ng basihanan dayon sa mga taong nakabalo nga ana-ana dalan buhaton nato aron pagdaot sa atong kaadbang para masiguro ang atong kadaugan, makadaog manggaling ta, pero questionable ang atong relasyon sa atong kaatbang. Ngano man kay nakadaog lagi ka pero ang imong gugma sa imong kaatbang wala makita. Ang maayo nga pagkabot sa kadaugan nga dili lang kay naproklama lagi ka nga nadaog, pero nang daot po kasi imong kaatbang, dili na siya maayo nga kadaugan kung ato bang ipresenta atong kaugalingon sa Dios ang atong kadaugan. Tingali no, kung ato bang unahon-naon ba nga inig atubang na to sa Ginoo, siguro ingnon to sa Ginoo, kadaog lagi ka pero dili maayo imong relasyon sa imong kaatbang. Maana man. Ang maayo gud diri sa eleksyon, ang healthy gud diri sa eleksyon nga kung dunay makadaog, kung dunay makadaog, dawat ang matagusa. No. Hinoon dili man gyud matanan gyud nga mudawat og kapildihon, no? Pero ang atong kaugalingon, atong siguraduhon nga paningkamutan nato nga ang Dios mahimuot sa atong gibuhat sa eleksyon. Paninguroon nato. Then mas maayo pud hinoon nga hasta pud imong kaatbang parehas pud mo og tumong. Pero kung dili manggali mo magparehas, at least dunay naningkamot. Kay kun ang tanan na lang yun dili magsubay sa pamaaging nga mo'y gusto sa Dios, patayng di malasa gyud. Di malas na gyud ta kaayo ana, no? Lisod ka ita mo matubang sa Ginoo ana gitang tanan na gyud, no? Nabuot natong ipasabot ng mga tinahod nga tigpaminaw nga ang lamdag sa kahitasan kining atong tulumanon, gusto nato bang ibalik kung nasugda na manggaling ni din wala pa kung nasugda na ni din nawala kay unsa ni na nahugawa na nga tungkuan, no, pamaagi tungod sa influensya nga dili maayo nga naanda na nato, no. So kung naa na to maayo to sa una, for example, no, atong ibalik katong maayo nga sistema sa eleksyon. Pero sa ato pong nakita good sa dugay naman ning ingon ani ra magyud ni atong eleksyon. O inani ra magyud ni eleksyon, no? Pero bisag sige tag ingon ana, sige tag kasayop, sige dili maayo atong mga pamaagi ni sa eleksyon, pero atong hinumduman nga nianhin na ang atong Ginoo sa paghatag nato og example. Unsa man ang example nga iyang gidala diri kanang gugma, love. Ang gipakita ni Kristo diri nga example mao untay atong itanom pod. Ang iya bang example nga gipakita mao po ni atong itanom sa atong hunahuna og kanang kasing-kasing. Kay once matanom nato sa atong unang-huna og kasing-kasing, matakdan po ta sa iyang kinaiya. Ato ra gong balansihon, kung ikaw karon usa ka politiko anaa kay kaligot-got sa imong kaatbang, kasuko. Ingon anak ka ang Dios mubati sa imong kaatbang. Di ba? Na siguro mo ingon ka nga daghang istorya, daghang mga rason nga dili man na siya maayo o granting nga kanang imong ginahuna mahitungod sa imong kaatbang tinuod. Pero mo ba na maayo mo ba na insakto nga pagdala sa imong kaugalingon nga ang Ginoo nalipay? Ang Ginoo hinumduman nato. Sumala diya sa Ezekiel 33:11 nga ang Dios dili malipay sa kamatayon sa usa ka makasasala. Malipay ang Dios nga sa dili pamamatay ang usa ka makasasala mausab o mabag-o. So, buot ipasabot ang Dios ingon na ang iyang pagbati nga kung doon na may mga dili maayong tao, mapolitiko man o dili, o imo bang kaatbang sa politika o dili, nga ang atong pagbati
dili mawala ng kanabang say term nalimot ko nga kanabang naabag yun tay naka-reserve yun ba nga gugma in spite sa dili maayo nga imong nakita sa tao, sa imo bang higala o sa imo bang kaatbang diha sa politika. No? Na karon unsa man dayon na unsa man ang pulo nga veritas sa atong pagtuo. Unsa man ang pulo nga unsa may ihatag nato nga termino ana. Gugma ra gihapon. Gugma nga kanang gitawag og unconditional. Kanang unconditional love mao gyud nay kana bang formula sa usa ka maayo nga kana bang pagbati sa tao o pwede po nato sa atong eleksyon. Kung ang matag politiko naa ni anang unconditional love, ang usa ka politiko maglikay na siya og pangatake sa iyang kaatbang. Kung naa ka ng unconditional, ato laging ipanag-i nga ang gugma sa Dios parehas anang kahayag sa adlaw nga walay pili tagaan niya sa kahayag. Uwingon na. Buti pa sabot, pananglit, ang imong kaatbang, ibutang talang, tinuod yun nga, dili gina siya maayo. Unya, dili mo na siya maayo, din tagaan pa po ni mo kinaiya nga dili maayo, na doble ng distruso, ana. Di ba? Oo. Dili pa maayo imong kaatbang, pakitaan pa po ni mo dili maayo nga batasan, at takihon pa po ni mo, di na doble ng distruso. Di ba? Pero unsa may formulaan ng unconditional love, nagiingon ni San Pablo sa Romans chapter 12. Overcome evil with good. Dili kuno ta padaog sa daotan. Pero dag-on kuno nato ang daotan, dili pinagig daotan o dili mga maayo nga mga kinaiya. Dag-on kuno nato ang daotan pinaagi sa maayo. So manang maayo, gugma. Nga pananglit bisag unsa ka dili maayo o ibutang talang granting nga kanang imong kaatbang daotan gyud dili gyud maayo granting. Dili na ang ato kunong ibalos ana sa unconditional love, dili na to batuon. Ato hinuong higugmaon uban sa paglaom nga tungod sa imong kaayo nga ibalos niya imbis kadaotan ng imong ibalos maayo hinuon uban sa paglaom nga tungod sa imong gihimo nga wala nimo gipahari ang imong kasuko kundi gugma hinuon, may puruhan nga matandog siya sa imong gipakita nga kaayo taliwala sa iyang pagkadaotan kung daotan manggaling siya. Di ba? Mao nay kanang gitawag og unconditional love. Kay nakita man gud naton labi na karon nga meeting di bansi. Naamang yung mga meeting sa ako yung nakita mga meeting di abansi, hala binirahay man gyud. Hunat pa gyud nay uban gali nga kini kay meeting di abansi naman binirahay gitaan ni ron. Katapusan naman ng kanang bungat yun na itong mga, inana mga itong mga pamaagi ba? Birahanay. Birahanay. Mga tao, mangguda. Pero ang tinuod nga birahanay gyud sa nga gitudlo sa Ginoo, kaning unconditional love, birahanay sa gugma. Nahinumdum ko sa term ni Pope John Paul II, ang iyang term nato siya libro na limot yung kusngalan si ang libro nga iyang nalitok ng mga pulong dialogue of love. Kanang dialogue of love, dili dialogue kuno of hatred. Dili dialogue of kanang kasuko. Kanang dialogue of love, no? Nga ang atong ipakita sa atong kaatbang gugma. Kung dili mangali gugma ang gipakita sa kaatbang, sige lang. Dili gugma ang gipakita sa kaatbang, ay mupakita putag dili gugma, kinaraan man na. Katuba ato naman ang na-discuss nga ngipon sa ngipon, bato sa bato. Na ang formula sa Kristyanismo, gugma man, kung bunon kuno kog bato, balusan magpan, ingon ana man. So, mo ni ang formula na to ki. Unconditional love. Unconditional love. No, na anong kuan kay ni power kay ning unconditional love kay mulungtad man gud ni.
O, tagaan mo na kong example, bisag diha sa magtiayon. Kung ang ato galing gugma sa atong kapikas, for example, sa lalaki, sa ang iyang gugma siyang asawa, unconditional, unsa man na unconditional, bahalag na maotan ng naong siyang asawa, na wala ng kagwapa, naigugma gihapon ka. Bahala basta ana ba? Muna unconditional love. Pero ang ato galing gugma basis kinaiya sa atong asawa o sa atong kapikas, inig kamaot nas kinaiya sa atong kapikas, mawala na din atong gugma. Putol na dayon. Di ba? Inana ata kanang basis batasan sa kinaiya dili kay kung ibase nato sa kinaiya o sa hitsura ba mawala gyud ang atong gugma. Nya ang gugma nga iya sa Dios kuan man na siya di man na siya mapalong kay ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Nya kay naaman sa 1 Juan 4:8 nga ang Dios gugma. Nya kay ang Dios wa may katapusan sa to pa ang gugma nga tinuod wa poy katapusan. So dili mawala ang atong gugma bisag nausab na ng batasan sa atong gihigugma. Ngilngig kay no, lisuran no. Pero mo ginay gugma, unconditional. Once muhatag galit tag kondisyon sa atong gugma, adiha dili gyud magkabungka gyud. Magkawala gyud bisag mga amigo, mga classmate pagali sa nang eskwela pa sa una, pero tungod lang sa politika dili man maayo nga pamulitika atong gigamit, awa na nagdumtanay, nagpinatyanay pagani. Di ba? Pero kung ang gugma sa Dios ganang gitawag na tog unconditional love, awalay patay mahitabo na. Nya amang gali patay kung ang usa dili mo gamit og unconditional love. Panalitan masina sa nimo kay maayo ka din patyon kaniya na patay. Pero kung parehas mong duha, awalay patay mahitabo. Di ba? Pero kung ang atong kaatbang dili siya mohatag og unconditional love, ikaw lang dahil pananglit gipusil ka niya o gipatay ka niya, at least imong nahimo ang imong part nga gustos Ginoo. Anyway, di man nato hadlukan ning kamatayon kay musugot tag sa dili wa may di mamatay na to, matay man tatanan. Ang importante andam ta mo atubang sa Ginoo. Di ba? Mo na mga santos bitaw kana ilang example mo na maayo dili mahadlok kung mamatay. Ang important mahadlok lang ta mamatay kung dili nato masunod ang instructions Ginoo nato. Pero kung sundo na to ang instruction sa Ginoo na to, kanang unconditional love, di ta mahadlok matay. Anong hadlok man tang matay nga ang Ginoo na may gahom sa pagbanhaw na to? Ang Ginoo naaman siya gahom sa paghatag na to kinabuhing dayon. Pero dili na to masunod yang instruction, tama ratas kamatayon. Di na ta makabaton og kinabuhing dayon. Di ba? So wa naman daigong panahon. So ugma kay Domingo man ta alas 2:30 ta, no? So probably may iskutan gyapon nato ning eleksyon o wala kay bukat nga issue sa sangka sa katarungan. Okay. So sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, o pinaagi sa atong obispo sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Caermari Obanas Magkaparian, kini ang ubos ninyong alagad sumaong tulumanon lamdag sa kahitasan Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsoon sa technical side Danilo Luod og Espiritu Ilumba, hangtod sunod higayon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi.
ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.